ang kalipay sa mga residente sa Purok Kamote, Barangay Barcelona sa pagkahuman sa proyekto nga construction of farm to market road sa maong dapit. Kining nga proyekto adunay kantidad nga 20 milyones ka pesos nga ang pundo gikan sa kagamhanang lokal sa dapitan ubos sa pagpangulo ni Mayor Seth Frederick Bullet P. Halushos. Ang nasangpit nga kalsada adunay gitas-on nga 1,800.36 metros, gilapdon nga 5 metros ug gibag-on nga 0.20 metros. Si punong barangay Gregorio A. Harapan nagpasalamat kang Mayor Bullet Halushos sa pagpasemento sa maong dalan nga usa ka dako nga tabang sa mga residente. Matud niya, dugay na kini nga hagit sa barangay ilabi na sa panahon sa ting-ulan diin ang dalan kanunay lapok ug danlog. Karon, ang mga residente ug mag-uuma mas makasiguro nga hapsay na ang ilang pag-agi ug mas dali na ang pagdala sa ilang mga produktong pang-agrikultura ngadto sa merkado. Ako ang barangay captain diri sa Barangay Barcelona. Niabot na gid ang panahon nga dugay na mong gipangandoy kining karsadaha farm to market road. Duha ni ka kilometro gikan ni sa National Highway padung ni sa slaughter. Dayon kini pong porsyon padung pinis Purok Kamote. Busa nga nagkatidad kini og 20 milyon. Busa dili gid tiaw ang among pagpasalamat sa mga katawhan diri sa Barangay Barcelona ug ingon man sa among mga barangay opisyal kay muni usa sa among pangandoy kay sa unang mga panahon magsiko kay mi diri og pasaka sa among mga sakyanan kay labi na og tingulan kay danlog ayo dan mo atras. Karon niabot na gid ang panahon nga nasiminto, busa nga dako gi mi kay pasalamat ni Mayor Bullet Halushos nga ang among mga gihangyo yaging gidungog ug karon nakita na gid sa mga katawhan nga kumpleto na gid ang maong karsada. Busa Mayor, daghan kayong salamat nga sa imo hagyong paghatag ning proyekto kay mo gini priority na mo nga kinahanglan sa among barangay. Wala na mo ni damha pero niabot gid ang panahon nga nahuman gining proyekto sa maong karong higayuna. Mipaabot usab sa iyang pasalamat si Joan Salazar, 34 anyos, residente sa maong barangay, sa proyekto nga gihatag sa dakbayan tungod kay hamugaway na ang ilang pagbiyahe matag adlaw ug naglaom nga magpadayon pa ang mga susamang proyekto sa umaabot nga panahon nga dako og impact nga magdala og kalambuan sa usa ka dapit. Gikan sa sentro pa doon sa slaughterhouse ug sa sentro yun sa Kamote. Kami mapasalamaton kaayo Sir Bullet sa imong uyon nga makasiminto mi diri sa amoa ug taga-ay day kog opportunity Sir Bullet. Ako tuod si Joan Salazar, isa ka scholar nimo sa una. Kung wala ka Sir Bullet, dili ko kahuman og eskwela. Kay sa una mag-eskwela ko sa una taga diri man jud ko. Lapok jud kay Sir Bullet taon magkalapok-lapok jud taon mi. Karon mag-agi-agi mi diri hawanay na kay mong pag-agi diri sa dalan. Ang paghuman ning maong proyekto nagpasabot sa pagpauswag sa transportasyon ug komunikasyon sa barangay ug naghatag og dugang nga kahigayunan sa mga mag-uuma ug sa ilang mga produkto nga maghatag og mas daghang benepisyo sa lokal nga ekonomiya.